Hello guys, for today's video guys is naghakot kong mais guys. Nananggi ko. Nananggi ko guys. Ubay-ubay na ni guys. Dili na kumukaw halublak ani guys kay naa naman ko'y mais. Mais ako kanon nakadaot ani guys. Kay wa pa ko kagaling, wa pa kalubo. Mo ning gikaon lang nako ni guys, akong sinanggi guys. Ay kabala ka sa impatso guys. Immortal ta. Why impatso? Ipili lang nako ang gagmay-gagmay kay para di kay gahe ba. Ikaduha ni siya guys. Wa pa man ko ka ligis. Magalig-ig pag yun. Kanin lagi kaon ako, kaon magita halublak. Witik dahil guys, kaduha. Kan ikatulo ni siya guys. Di pa kay ni gahi. Gagmay man, ang kaning dagko, gahi kayo. Mukbangon ta ni guys, hutdon ti kaon. Kani dako, hutdon ta ni. Kanon ta ni. Be, gahi ni. Ay guys, napangag ko guys.